Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag usab ka natong tanan? Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Mohatag usab kaninyo og usa ka oras o 15 minutos. O kini nga tulumanon kini sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga diin ang pangulo ini maong among langiton nga magtutudlo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. Siya mao ang nagtudlo kanamo pinagi sa balaan nga kasulatan. Mao nga kini usab among gihimo amo sang gipagpanudlo dia kaninyo base na lamang nga kamo mahayagan nini mga kamatuoran karon ning atong panahon sang ditaghan karon sa atong bag-ong panahon ang nagwali sa may balita kunuhay nga ilang gipatuo ang ilahang pagtulunan mausab kuno ang matuod. Mao nga ato kini ikumpara ang mga nakasulat sa Biblia kay aron nga kini mahimong hayag ngadto sa ato ang mga suking tigpaminawan labi na gayod sa naglantaw kanato sa Facebook ug sa YouTube o kamong gipangumusta mga higala og mga kaigsuonan. O kini nga tulumanon mabati na kini sa nakalain nga mga radio station. 24 na kita karon ka mga radio station nga gisudlan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ug buot usab kamo nga mulantaw sa mga magwawali sa pagtulunan sa PBCM, mag-search lamang kamo sa PBCM International ug inyo nang makita diha sa inyong Facebook ug sa inyong YouTube, makita na ninyo ang mga magwali sa pagtulunan sa PBCM. Ug dinhi usab sa DYLA, pwede usab kamo nga mo-search sa DYLA Cebu News Break. Inyo nasab nga makita live kita karon, makita usab ninyo kami sa Facebook. Akong Osbon, mag-search lamang kamo sa DYLA Cebu News Break ug inyo na makita kami nga mga magwawali dinhi sa DYLA live kita. O ingon ana ang amo mga pagpaybalo kaninyo mga higala o mga kaigsuonan. O ako na lang mga pagpangmusta sa tanan gayod ng mga kaigsuonan kutob sa nagpatalinghog gidiha dapit sa Bohol sa Montisuerte Carmen Bohol diha sa Ormoc. General na lang yun ni kay ang oras bililhon man no. Ato magigsunan diha sa Palumpon, San Isidro, diha dapit sa Nabal Biliran o diha sa Hinguog, sa Surigao, sa Negros, mga membro diha sa Bukidnon no. Kumusta kaninyo mga igsoon o ilabi na gayod sa biya sa Dipulog, sa Dumaguete, sa Usamis, sa Oroquita, sa Sapang Dalaga, sa Del Pilar, Misamis Occidental, ilabi na gayod dinhi sa Mandawi no, sa Cebu City, diha sa pagpatalinghog sa atong chapter president Chupilo Sibilia o kanang Suping Perolino, kang Marcosa. Kumusta kaninyo diha mga igsoon o sa uban gayod nga magkaigsuonan nga niya karon dinhi sa siyudad sa Sugbo nga usab wala nako pa mailhi tungod sa napakadaghan ninyo og diha dapit sa Mabulo o ilabi na usab diha kang Brad Ruyo diha dapit sa Lapu-Lapu City kang Sister Jean kumusta o ilabi na usab diha sa Milanilla sa Linaw Milanilla sa mga Castañares family kumusta kaninyo diha mga igsoon og sa dapit usab diha sa Dinagat Surigao o diha sa Ormoc, sa Sikihor, diha dapit sa Taguluan, Misamis Oriental, sa Balingasag, dinhi usab sa Pinumungahan, Cebu, diha dapit sa Bugo. Kumusta kaninyo mga igsoon? O diha dapit usab sa Butuan, no? Kay doon na usay dapit diha sa Butuan City nga maabot kining maong istasyonan sa DYLA. Kumusta na lang kaninyong tanan? Kurot. O dili pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo kay bilinhon ang oras sa atong pagtuon. Bueno kaniya man ang atong usa ka igsoon, si Brother Samuel Montemayor, ihatag ko kanimo ang kaniya ang microphone. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan og maayong buntag usab kanyo karon nga nagsunod nining atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini gyapon si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon nga magadapit kaninyo kanunay niining tungura sa inyo nasab nga pagpatalinghog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumalag kini sa pagtulunang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of BRC Incorporated. O sa tanan nga mga kaigsunan nga nagasunod
sa atong Facebook o kumusta o man usab sa YouTube. Maigya pong buntag kanyang tanan, no? O kumusta usab kumong tanan karon? Labi na sa atong higala diha sa o igsoon diha sa konselasyon si Brother Bobot Panta. Kumusta kanimo, Brad? Naot pa nakaroon ug nakakaroon sa dakong iskay sa panglawas o uban sa imong pamilya. O sa tanan lang yun nga nagasunod ni atong programa. O ibalik ko ni Brad Cesar aron paghisgot sa ating mga mukaroon nga pagdadon nga na kaninya. Usa dili pa din nato sugdan Brad Samuel ang ato ang tema mao ang kabahin nga ako gapong ipaybalo. Ang akong buot na mo nga diin mukunta ka namo do na kumoy mga importanteng mga pangutana. Andam kami sa pag-abi-abi nana basta katulang pangutana nga dili yaga-yaga katulang mga formal nga pangutana kalabot sa mga doktrina dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Willing kami nga mutubag nana sa basta tinarong lang ang mga pangutana nga dili itong pagpangutana nga dalang yaga-yaga o pagbugal-bugal. Nun ana lamang ug ang among silambir among itugan da kaninyo ang sa TM 0955-1138-128. Balikon ako ang TM na to 0955-1138-128. Mao kana ang ato ang ipaybalo diha kanila Brad Samuel kabahin mahitungod sa ato ang seal number nga diin gusto silang mangutana. Andam kita sa pagtubag natong mga pangutana nga nalibga nila unsa ang buti pasabot di asbalaan nga kasulatan. Karon Brad Samuel natong miaging Domingo atong gisgutan tungod kay duna magoy akong gikahibalag nga usa daw siya ka Catholic faith defender. Ug iya yung gipanghingusgan kay ako naminaw ra magyud ko niya sa iyahang gipadayag. Unya ako siyang giingnan nga paminawa lang Brad ang amo ang tubag. Ako lang siyang gipasagdan ug unsa yun ang iyahang gipakita kalabot lugar sa iyahang gisakupan nga relihiyon nga Katoliko. Matud pa na niya nga kanang Yahweh Brad wala mo makasabot nga mga ministro sa PBCM. Nga matud pa na niya ang kana kunong Yahweh usaw daw na ka authority o katungdanan sa pagpasaylo sa sala kana daw kunong Yahweh usa daw kuno kana ka authority o katungdanan sa pagpasaylo sa mga sala. Si Pedro daw mo'y una daw nga gihatagan ni Kristo ni ana kay si Pedro daw mo'y unang papa sa Roma. Matud pa na niya nga sumala daw sa Biblia kay bisan kinsa matud pa na niya kay bisan daw na iyang gibasa ang Mateo 16:18 kay bisan kinsa daw ang imong pagabugkuson dinhi sa yuta pagabugkuson usab sa langit. Bisan kinsa ang pagabadbaran nimo dinhi sa yuta pagabadbaran daw kuno usab didto sa langit. Na usa daw kuno kana ka authority kanang Yahweh nga wala kuno nato kana masabti Brad Samuel. Bueno, ikaw nga Catholic faith defender niya ang tubag na mo diha niana. Kanang pag-ingon nimo nga kanang Yahweh usa kana ka authority katungdanan kana sa usa ka pangulo sa pagpasaylo sa sala kay ila man giila Brad Samuel nga si Pedro daw mao daw ang pangulo. Naapoy mga bersikulo nga ilang gigamit ana. Pero amot daw og nasabtan baka ni niya gi-eksklusibo lang ba nila ba nga si Pedro daw gitawag kunog pangulo busa si Pedro daw mao ang gibinlan ni ana nga katungdanan. Kay si Pedro mao daw ang unang papa sa Roma. Naato ning Sayron kay iya man tong gibinaba. Wala man siya mga sitas nga gigamit. Naato ning Sayron kining Yahweh tinuod ba ang iyang giingon nga kanang Yahweh usa ka authority sa pagpasaylo sa sala. Mao man gani nga iyahang gituhuan o ilang gituhuan nga dunay ilahang doktrina nga ang pari didto ka mangumpisal sa pari kay ang pari daw kay successor man kuno
gikan kuno ni San Pedro ngadto sa kay si Pedro man kuno maong unang papa sa Roma, mao kay nawala man kuno San Pedro, mao nga dunay mo puli, mao kana ang mga kapapahan, puli-pulihan. Unya dayon gikan kuno sa mga pari, o gikan sa Santo Papa, daon ngadto sa mga kaparian kay katungdanan lagi daw kuno ng Yahweh. Bueno, ato ni sayron sa Biblia kay ang Biblia good Brad Samuel, doon na daang tubag. Kay nga naman, kay kung kita, magsulti lamang kita, nga pulos lang binaba, walay mga inunta nga mga bersikulo sa Biblia, nga maghubad-hubad ta, hinumdumi nga ang Biblia nagpasidaan na daan, nga dunay mga doktrina, nga binuhat lamang og mga tao. Mayot tingali imong brag, basahon Brad Samuel. Naba sa Biblia nga mismo ang atong Ginoong Kristo nagpasidaan nga bantayan gyud kining mga pagpanudlo sa mga magtutudlo nga ilang gihimo nga dugangan nila ang Biblia, ilang buot-buotan nila paghubad ang Biblia, kana gitawag kana sa Biblia nga doktrina kana sa tao nga wala diha sa Biblia. Ila habang gibot-buotan ba na bay mabasa Brad Samuel sumala sa Mateo 15 bersikulo 7 ngadto sa 9. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Mateo siyang kapitulo 7 Kapitulo 15. Kapitulo 15 bersikulo 7 ang atong sugdon hantod sa 9. bersikulo 9. Ingon ini ang ila lugar sa ugipayag lugar sa nakasulat sa Biblia. Ingon ini inyong kalimugan mga malnamo nga marsunan sultihan ko kamo nga sa ingon usab ni ana may labi pang kalipay unya dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maga-inulsol kaysa tungod sa kasiyaman ug siyam ka mga matarong nga wala magkinahanglan sa pagkinulsol utso ug kinsa bang bayana nga may Mateo 15 na. Murag dili gali na Mateo Brad Samuel. Mateo 15 Brad Samuel. Anya ba si Sir? Atong basahon daron na to pag aninaw ni kay murag nanapas man ta sa atong pagbasa ingon ni ha. Inyong patalingan mga Mateo 15 bersikulo 7 ngadto sa 9. Kamong mga maot ingon ni maayo gayud ang pagkahimo sa ni Isaias sa propesya may tungod kaninyo sa iyang Panginoon. Ining mga tawhana nagapasinugog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil apan halayo kanako ang ilang mga kasing-kasing nganuman matudpas na ibe kawang lamang ang ilang pagsimba kanako saglit sa ilang mga pagpanudlo ilamang ipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang og mga tao. So naagyo dahil sa Biblia nga doon nagayoy doktrina nga hinimo lamang og mga tao. Sama nining gihubad sa Katolik Pitipindir nga kana kunong Yahweh usa kuno kana ka authority sa pagpasaylo sa sala. Na atong sayron pinaagis Biblia kay atong batasan din ni Brad Samuel dili kita sama sa ubang mga relihiyon nga ang ilang ba lang maoy motubag walay bisi sa Biblia. Mamanggani nga ang PBCM nga diin kita mao ang gitudloan sa atong langiton nga magtutudlo dili kita mosugot nga kung magpamatuod ta nga walay mabasa sa Biblia kay ngano mahulog ka na og doktrina sa tao na karon ni ata ato ni sayron ning Yahweh basahon taning Mateo 16:18 kay giilugan kini karon Brad Samuel sa nagkalain nga mga pagtulunan. Daghan nga mga pagtulunan karon nga diin giilugan kining maong Mateo 16:18 na ato ning sayron sama pananglitan sa Katoliko, sa Sabadista, sa Jehovah's Witnesses, sa mga Protestante, born again, Jesus Miracle Crusade, JIL, El Shaddai, Iglesia ni Cristo, Jesus is the Rock, Baptist, Jesus is the answer, what is written, Pentecostal, born again, uban pa nga mga nag-angkon nga kana kunong Mateo 16:18 natuman daw na sa ilang iglesia na ang pangutana nato nga naman nga niining mga reliyon karon nga ila man ang giiluga ng Mateo 16:18 nga kana usara man ang gitukod ni Kristo nga iglesia asa may tinuod ninyo
Ha? Kay inyo man ang giilugan ng Mateo 16:18. Ug sa iro pa, kining Mateo 16:18 bukog. Kanang bukog ilugan na ba nas mga iro? Na ato ning usisahon kining Mateo 16:18 sa ila ba ni natuman? Asa kini natuman? Kay daghan ang nag-claim anang Mateo 18 ang laing nasod ito sa Amerika bisan asa nga mga nagtukod og iglesia ni Kristo ilan na nagikuptan kanang Mateo 16:18 na ako ragong basahon giingon din niyo sa Mateo 16:18 nag-ingon matod ba na din basagan ni Brad Samuel kay pabo naman nimo ang Biblia. Anya Brad Cesar sa Mateo 16:18 unsay nakasulat? Pa dinhi sa atong kapayag sa 16:18 ingon og sultihan ko ikaw matubaw og sultihan ko ikaw mo si Pedro ug sa ibabaw ni ining bato pagaturon ko ang akong iglesia. So nini punto ha. Sige padayon. Matod pa dili gayud makabuntog kaniya. Mo ni ang ilahang gibasa Brad Samuel nga gi-apply sa ilahang relihiyon nga kana kunong Mateo 16:18 sa ila daw na natuman kay matud pa nga si Kristo nagtuko daw og iglesia nya ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya og hatagan ko ikaw sa mga yawe dito lugar sa Kang Pedro sa gingharian sa langit. Nya dayon giingon dayon diri sa Mateo 28:19-20 nag-ingon kuno si Kristo panglakaw kamo ug tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Gikuha ni tanang mga relihiyon nga sila daw kuno ang ubanan. Ug adto ka sa Katoliko sila'y ubanan. Adto ka sa Sabadista sila'y ubanan. Adto ka sa Miracle Crusade sila'y ubanan. Moadto ka sa El Shaddai sila'y ubanan. Moadto ka sa Iglesia ni Cristo sila'y ubanan. Moadto ka sa Baptist sila'y ubanan. Jesus is the answer. What is written? Pentecostal, born again. Mga Protestante sila'y ubanan. Napangutana. Kinsam di tinuod ninyong ubanan? Mamutan na nga ang mga tao maglibog. Kay pulo sig angkon nga sila kuno ang ubanan. Gangkon ba? Nga walay bisis, walay pagpamatuod, angkon-angkon ba lang ba? Na mao man ni karon ang atong trisapon Brad Samuel. Kung kinsa ang ubanan, balikon ta ang pagbasa sa Biblia na tumaging Domingo. Kay matud pa ni Kristo panglakaw kamo og tan-awa ako mag-auban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Ato ning trisapon Brad Samuel sa Biblia dili sa ilaha dili po sa kanang gitawag og tabliya Biblia atong basahon atong dayag kanila Brad Samuel sigon sa Biblia dili nang inyong ba kay kung kamoy may pasultihon ay ang kuno man na ninyo diri tas Biblia kay kini Biblia mao ni ang word of God pulong sa Dios. May kinsa ba kanang iglesia Brad Samuel nga ubanan ni Kristo sumala sa Biblia? Basaha Brad Samuel ang unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27 ngadto 28. Kinsa kanang iglesia nga ubanan kini bang nagkalain nga mga relihiyon karon nga nag-angko ni anang Mateo 16:18? May kinsang ubanan sumala sa Biblia dili nang ilahang baba. Basa Brad Samuel unang Korinto. Panyabad Cesar, basahon ko ning unang Korinto siyang kapitulo 12 bersikulo 27 o 28. Okay. Ingunin ang paila lugar sa Biblia. Biblia. Matud pa ang nakahayag lugar sa Biblia. Kamo mawang lawas ni Kristo. Ug ang matag usak kaninyo bahin ini ug sa iglesia gihimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles, ikadua ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat o mga milagro, unya ang mga pagpangayo o mga sakit, ug ang pagtabang, ug ang pagdumala, ug ang pagpanutig, ug laing matang sa mga dila. Busa mo ni ang mga kanang gisgutan nga Iglesia nga ubanan. Pag-ubanan lugar sa Biblia Brad Cesar, mo katong iglesia nga ang nasakop niadto mao ang mga apostoles. Nga gitawag og kamo. Pag ingog kamo, more than one na, daghan na.
Kay ang membro ni Kristo sa iglesia ngayang gitukod, daghan tong membro. Angay mong masayod, wa mo'y labot karon. Inyo lang nang gi-apply sa inyong kaugalingon aron sa pagpatuo nga tos mga tao nga malingla ninyo ang mga tao aron mosulod diya sa inyong iglesia. Mo na tinuod nga pagkasulti, prangka-prangka lang ta ba? Kung pananglitan man og musupak mo sa mga teksto nga among gipahayag din, pwede man nga magpadala mo og text diri, mangutana mo nga sayo pa na inyong kuan Biblia nga gi-apply. Ang dami og tagana karon. Ang kanada iglesia nga ubanan ni Kristo mao di ay ang gihisgutan kamo nga mao ang mga tinun-an ni Kristo o mga apostoles sa laktod nga pagkasulti. Karon, kinsa ba ang ulo na ng iglesia, Brad Samuel? Si San Pedro ba? Nga pangulo ni anang iglesia nga gitukod ni Kristo ug unsa po'y ngalan anang iglesia? Kinsa bang ulo nini mga relihiyon karon? Nga diin nag-angkon anang Mateo 16 kay naa man na sila mga leader kaysa matag relihiyon, Brad Samuel, dili mahitabo nga walay magtutukod ana na ay pangulo, pangutana kinsa may pangulo nila, niining mga relihiyon karon nga nang lutaw niining atong panahon karon. Kinsa ba ang ulo, Brad Samuel, sa iglesia nga ubanan? Ang Biblia mo atong kuan og pahayag, Brad Cesar, kung kinsa ang nahimong ulo ni anang maong iglesia o leader Nga maoy ubanan. mo'y pagaubanan. Ang mga matud pa kay sa membro. Ang pagaubanan mamantong mga apostol, ang particular mga apostol nga uban atong mga membro Sa iglesia. sa iglesia. Ug kinsa usab ang nahimong leader niadtong maong iglesia nga pagaubanan, matud pa sa Kolosas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 18 giingon siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mo ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya nahimong kinalabuan sa tanan. Busa ang ulo di ay Sa iglesia, ang iglesia nga gitukod ni Kristo, gitukod ni Kristo, walay lain dili si Pedro o dili ang ulo sa maong iglesia nga ang magtutukod mo si Kristo usab ang nahimong leader ingon nga mao ang pangulo sa atong nabasa sa karon klaro kayo na, Biblia yun na ang nagtubag, dili yun na kay pareho mis uban nga among leader na maoy, di na maoy. Biblia inyong gamiton. Kung sa man ang ngalan sa iglesia nga ubanan, Roma 16, iglesia ni Kristo. Mao to ang pag-aubanan nga si Kristo mang ulo ni anang iglesia nga kinsa ang ubanan mao katong ingog kamo. Mao ang lawas ni Kristo. Kanang kamo nagisgot nag mga tinunan mga apostolis mao na ang giubanan ni Kristo. Hangtod sa katapusan sa kapanahonan pangutana. Kay nag-ingon man nga ubanan ko kamo, unsa ba ang pag-uban ni Kristo? Mo ni atong pangutana. Kay warban na gitubag sa ubang mga relihiyon. Unsa ba ang pag-uban ni Kristo sa iyahang iglesia? Kay ubanan man daw. Kaya pangutana, Igor, man isla mo basa ang ubanan ng iglesia, pero di man makasulti. Unsa ba ang pag-uban ni Kristo? Material o espiritual? Gisulti ba na sa nakalaing reliyon? Wala. Ang Biblia mo'y mutubag, ana. Sa unsang paagi, nga unsa ang pag-uban ni Kristo sa iyang mga tinun-an. Kay og ubanan sila sa material, nangamatay man to sila. Di, wala uban na ay buot pasabot ana ug unsang matanga ang pag-uban ni Kristo niadtong iglesia nga yang gitukod nga ang mga membro nato mao tong mga apostol way labot mo karon nga managalaing mga relihiyon prangka-prangka ning ato ba pwede man mo ma-refute karon unsa ba ang pag-uban, Brad Samuel, ni Kristo sa iyang mga tinun-an o sa iyang iglesia? Dili sa material, kundi ang pag-uban ni Kristo ngadto siya mga tinuan espiritual ang pag-uban. Yung sabay gipasidaan ni Kristo, Brad Samuel, sa diha nga gitukod ni Kristo ang iglesia, unsay gipasidaan ni Kristo sa iyahang mga tinunan nga na membro
natong iglesia nga gitukod ni Kristo. I-ready Brad Samuel ang San Mateo kapitulo 10 bersikulo 5 ngadto sa 17 Brad Samuel 5 ngadto sa 11 ikama sa 17 nya ngadto dayos 20 ug 28. Unsay pasidaan ni Kristo natong iglesia nga iyang gitukod nga ang ulo si Kristo? Unsay pasidaan sa natong iyang mga namembro? Udo na bay gipasidaan Brad Samuel basahan Biblia. Dili ni amo-amo nga binuhat Biblia ang mutubag. Sige. Anya Brad Cesar atong basahon kini nakasulat sa Mateo nga gisgutan sa Biblia atong pa sa kapitulo 10 bersikulo 5 ang atong pagbasahon unya Ngadto sa 11 ngadtos 11 nya ikama nato sa 20 ngadto sa 28. bersikulo 20 hantod sa 28. 28 ang atong pagbasahon gingon ni kining og kining napulog duha gipalakaw ni Hesus tapos batubo ni sila niyas nga nag-ingon pangadto kamo dili sa gianan sa mga hintil ug sumunod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samaranon kundili pangadto hinon kamo sa mga nawalang karnero sa banay ni Israel. Muna ang gisugo lugar ni Kristo Ngadto siya mga tinun-an. padayon ta gingon kung samtang nagpanglakaw kamo o magapanglakaw kamo pagwali kamo nga nagaingon ang gingharian sa langit hadoon na ayon ninyo ang mga masakiton banawan ninyo ang mga patay hinduin ninyo ang mga sanlahon pagulaan ninyo ang mga yawa nagarawat kamo nga walay bayad busa pangatag kamo nga walay bayad ayaw kamo pagbalon o bulawan o salapi o tumpaga diha sa inyong mga bakos o bulsa sa bakos o puyo alang sa inyong panaw o duha ka kamisula o mga sapin o sungkod kay ang mamuutakos sa iyang pagkanon 11 ug sa bisan unsa matud pa sa bisan unsang lungsod o balangay nga inyong agtuan susya ninyo kung kinsa ang inyong kangayan ug pumuyo kamo sa iyang balay hangtod sa inyong pagpamahaw. Sa 17 Brad Samuel. Sige, ikama dahil nito sa 20. Nanglan, 17. magabantay kamo sa mga tao munay tugon lugar Ni Kristo. O kay kamo igatugyan nila ngadto sa mga hukmanan katong iyang mga tinunan babantay o kamo ilang paghampakon sa sulod sa ilang mga sinagoga 20. unya sa 20 kay dili man kamo mao ang magasulti kundi ang espiritu sa inyong amahan mao ang magasulti pinagi kaninyo matud ba ang igsoon magatugyan sa iyang igsoon ngadto sa kamatayon ug ang amahan magatugyan sa iyang anak ug ang mga anak musupil batok sa ilang Sa 28 lang Brad Samuel, kay taas na kayo. patay kanila 28 diretso ta matud pa mao ni ang punto ug ayaw ninyo pagadluki sila nga magapatay sa Patay sa lawas. sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag mao hinoy kadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug lawas didto sa impyerno. So niining punto ha Brad Samuel, sa diha nga gitukod na ni Kristo ang iglesia, doon na iyang mga pagpasidaan ngadto siya mga tinun-an nga giingnan sila nga kinahanglan magbantay sila matud pa dito ni Kristo kay kamo itugyan ngadto sa hukmanan o kamo ilang paghampakon sulod sa mga sinaguga. Karon, unsa pa? Sa 28 nag-ingon. Ug ayaw ninyo pagkahaduki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang magapatay sa kalag mao hinuoy kahadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug lawas didto sa impierno. So doon na mga pagpisidaan ni Kristo ngadto sa iyang iglesia o iyang mga katawhan nga hampakon sila. Ha? Doon na ilahang kapalaran nga may tabo nga matud pa ni Kristo itugyan sila ngatos mga hukmanan. Unya nagingon po si Kristo nga ayaw ninyo kahadluki sila nga magapatay sa inyong yalawas na ay sulti ni Kristo sa iyang iglesia nga membro nga patyon sila. Ha? Pero dili sila madlo ka patyon sila. Mao na ang pagpasidaan ni Kristo natong iglesia nga yang gitukod dito sa Jerusalem sumala sa buhat 8:1. Ha? Wa mo'y labot karon. Inyo lang nang gi-apply sa inyong relihiyon. Wa taw mo'y labot ana. Ayaw mo pagpakingilabot sa dili inyo.
Natuman kini sa mga apostol, natuman kini sa unang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Wala mo'y labot ani. Ngano inyo mag-apply sa inyong relihiyon in taon? Maluoy mo sa mga tao nga inyong gilimbungan sa pagtudlo, pinagis bala ang kasulatan, nga inyong giswitik ang pagsabot sa Biblia, inyong gi-apply sa inyong relihiyon, nga dili inyo, ayaw mo papanghilabot, sabutan nga dili inyo. Nasabtan ba ninyo, mga pastor, mga ministro Katolik Pitipindir, nga naminaw, katong akong gika-istorya? Nga na mahilabot na mga mahilabot ani, natuman manis mga apostol. Karon, ni ata kay mao maning ato karon Brad Samuel nga unsa mang matanga ang pag-uban ni Kristo sa iyahang mga tinunan kay ubanan man kuno, dili ubanan sa material kundi dili ubanan sila sa espiritual, na ay pagpasidaan ni Kristo nga hampakon sila, itugyan sila sa mga hukmanan, unya patyon sila. Muna ang kapalaran ni atong iglesia nga gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem. Wa mo'y labot oy. Ha? Karon, Pilipos, Brad Samuel Iride, Pilipos Kapitulo 3, versikulo 13 o 14. Unsa ba ang giapas ngadtong membro sa iglesia nga gitukod ni Kristo? Unsa giaptir nila ni Pedro, nila ni Pablo, ni San Mateo, kinsa Lucas, kinsa pa? Unsa may ilang giaptir ngano man taliwala bisan pa nga gipasidan-an sila, patyon sila, itugyan sila sa mga hukmanan. Unsa may gipahayag sa mga tinunan ni Kristo na atong iglesia nga tinuod, dili ning iglesia nga piki ning atong bag-ong panahon karon. Unsa may gi-after nila Brad Samuel? Basaha ang Biblia, ang Pilipos. Ani Abra Cesar, basahon tani ang nakasulat sa Pilipos sa kapitulo 3 versikulo 13 ngadto sa 14. Hangtod sa 14 ang atong pagbasahon mao ni ang ilang Pakita sa mga apostol unsa ilang gi-after, unsa ilang giapas. Ani Abra Cesar, basahon ko ang versikulo 13 hangtod sa 14. Mga igsoon, wala ako mag-isip nga kini nahimo kunang akong kaugalingon matod pa ni Pablo. Hinuno usa ka butang akong ginabuhat mao kini sa kalimtan ko ng kuna ang pagpangagi na sa nagadasdas matod pa. Iyo Brad Samuel, iyo pagbasa. Sa tunagkagad, mga igsoon, Hinahinaya lang. wala ako mag-isip nga kininahimo kunang akong kaugalingon matod pa ni Pablo. Hinoon, usa kabutang akong ginabuhat mao kini. Sa ginakalimtan ko na ko ang nagpangagi na ug sa nagadasdas ako paingon na sa unahan, ako nagapadayon paingon sa dawganan matupalik niya ni Pablo. Ngadto sa ganti nga mo ang langit ng pagtawag kanako sa Dios diha kang Kristo Jesus. Busa mo na ilang Dunay gi-after nila nga langit nun nga pagtawag. Dunay gi-after nila nga atong langit nun nga pagtawag lugar sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa pa? Basahon ko ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 1 ngadto sa 8 nagingon. Kay kita nasayod, matud pa sa mga apostol kay kita nasayod nga kun matun-as na kining atong yutan-ong payag. Sa langit aduna kitay balay gikan sa Dios. Usa ka puloy-anan nga dili binuhat sa kamot. Iunsa di ay ang giapas sa mga tinunan sa ilang pagwali nga gitawag silang iglesia nga ang ulo si Kristo. Ang ilahang giaptin mauday kadtong puloy-anan nga dili binuhat sa kamot. Ingon pa din ni og walay pagkatapos sa pagkatinuod din hinining maong payag matud pa sa mga apostol. Kita na nagpanghupaw sa atong pagpangandoy nga unta kasapawan na kita ni anang atong langit nun nga puloy-anan. Dunay ilaha di ang giaptir nga langit nung puloy-anan. Mao na nga nagmalasakit sila sa pagwali kang Kristo kay doon na sila giapas nga puloy-anan nga dili binuhat sa kamot, gitawag ka naglangit nun nga puloy-anan sa 3 ingon aron nga sa kahalopan na kita niini kita dili makaplagan nga mga hubo kay samtang ani paghapon kita sa sulod nining maong payag kita dinatpugan sa ato mga luwan. Nagaagulo dili tungod kay buot kita
mabuksan, mahukasan ini kundili aron kita masapawan unta niadtong langit nun nga puloy-anan aron nga may kamatayon pagalamyon sa kinabuhi. Unsa di ay ang giapas sa mga tinun-an nga gitawag sila iglesia ni Kristo, mga membro ang pag-uban day ni Kristo natong iglesia nga gitukod ni Kristo nga si Kristo mangulo ang giaptir sa mga apostoles bisan sila patyon, bisan sila itaral sa hukmanan, walay bili para kanila tulod kay duna sila giaptir nga mao katong langit nun nga puloy-anan. Muna ang pag-uban ni Kristo dili sa material. Kung sa may labot ninyo karon nga mga iglesia karon nga nag-angkon nga anang Mateo 16:18. Wa mo'y labot ana. Dito na sa mga apostoles nganong inyo nga mangipanghilabutan? Para ba malinglan ninyo ang mga tao? Gibalik-ad ninyo ang paghubad sa Biblia? Di ba nagpasidaan si Kristo nga magbantay mo kay dunay mga doktrina nga hinimo lamang mga tao? Muna iwan ninyo masabdi nga mga pastor, mga ministro uban pang nagbasa sa Biblia. Mao nang giaptil sa mga tinun-an. Dili intawon kana sa inyo natuman. Dili pod mo mong iglesia ang gitukod ni Kristo. Inyo lang gi-apply sa Biblia nga wa mo'y labot ana. Ang PBC ba nang hilabot? Nga nang iglesia nga gitukod ni Kristo, wa mi ni ana. Nga naman, nahibalumi. Kanya kami sa ikatulong panahon. Wa man gud mo mahibalugod nga mga pastor o mga ministro o uban pa nga mga Catholic faith defender. Wa magud mo kay balo nga ang pagpadayag sa Dios na bahin sa tutulo. Panahon sa amahan. Uno, panahon sa anak ikaduha o panahon sa Espiritu Santo. Ngano manghilabot mamo sa ikaduha? Unsa bay gipasidaan ni Kristo? Unsa bay gipasidaan ni Kristo? Basa Brad Samuel, nga anong nagtukod-tukod may tao ning mga tao karon? O iglesia nga human naman na gitukod ni Kristo. Dahil basa Brad Samuel ang unang Korinto kapitulo 3 versikulo 11. Unsay pagpasidaan ni Kristo? Angay pa bang tukuron pag-usab ang iglesia nga gitukod ni Kristo? Tukuron og mga taong ordinaryo? Usay pasidaan sa Biblia, Brad Samuel. Aniya ba si Sir? Basahon na ko kini nakasulat sa unang Korinto sa iyang kapitulo 3 versikulo 11 kung angayan pa ba nga katong natukod na tukuron pa pag-usab ilang kanang pasiatab nga sila kuno ang kanang gitukod pero kumana na natukod 33 AD pa lang nga natukod na kanang maong iglesia. gitukod ni Kristo pero muna nga gipasadaan si Kristo gipasadaan si Kristo nga ang natukod na dili na pwedeng pagatukuron. Say mabasa Brad Sa Samuel 3:11 sa unang Korinto inyong patalingugan kay wala na laing patukuranan ngag ikapahimutang pa ni bisan kinsa gawas sa gikapahimutang na nga si Kristo. So may naigipahimutang na katong iglesia nga gitukod ni Kristo nga pag-ingon ni Kristo tukuron ko nga kung iglesia nga pag katukod mo tong iglesia ni Kristo busa mo tong gingon ni Kristo nga katong gingon nga gitukod niya ang iglesia mo tong ubanan mo to'y ubanan hantod sa katapusan wa may labot panag-uban ni adto nga gisgutan dili material nga pagiguban espiritual nga pagpakiguban pero di na po na pwede nga ang natukod na utuhon pa pugtukod. Mo na karon problema dia gisulti ba ni sa nakalaing nga mga magwali dinis ka radyohan sa TV. Wala, kami lang ang nagsulti. Kami lang ang nagbunggo ana kay ngano dili nila pwedeng basahon ni kay ngano maigo ang ilang doktrina kay dili man mao angkon-angkon man lamang. Ayaw mo kasuko. Mga suko ra baning uban. Tudluan mo tarong, tudluan mo isaktong hubad sa Biblia mga suko mo. Apat pagali mo malipay mo sa among matutudlo Divine Master Tomas Senior nga diin karong panahon na gipadayag ang kamatuoran nga diin gilimbungan ang mga tao gikan pa sa una pang kapanahunan nga wala gitudluan ang tao sa kamatuoran ilang gilimbungan ang mga tao sa pagtudlos balaang kasulatan. Biblia man yang magibasa. Nagbasa ba media o putos asin? Biblia mong gibasa.
Besupaka kuno ning among mga sitas. Ina nga dili na maoy mao. Ha? Kumana gitukod eh. Klaro kayo kay wala nay lain. Ha? Patukuranan nga gipahimutang panibisang kinsa gawas sa gipahimutang na nga mao si Kristo. Nganong naaman mo karon taon? Nga wala na may lain pa nga ipahamutang. Nganong nagawas mamumurumamog mga ohong? Tubaga ko na ninyo, kamo mga pastor, mga ministro, mga Catholic faith defender. Pag-ingon nila, nganong naaman mo? Di ba ang giingon sa Biblia? Ha? Nga dunay mga magtutudlo nga buta. Ang buta nga magtutudlo maguyod og buta. Unsay pasidaan sa Biblia? Sa gahong silang duha mga hulog. Dili tanan ng mga tinudloan nga mga binuta. Kini bang amo binuta? Dili. Biblia nga mong gibasa. Karon sa pa sa Roma, basahon ko. Sa Roma, mga higala, akong basahon. Ang Roma, Kapitulo 10, versikulo 4, angay pabang tukuron, pag-usap ang iglesia, nga gitukon ng daan. Maninilagod basahon god. Kaya dito, magyod sila pahumaom sila mga doktrinang hiwi. Roma 10, versikulo 4, lingon. Kay si Kristo, mao ang pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanan mga may pagtuo. Kumana ang kasuguan ni Kristo. Ngano inyo pa man ang gibangon? Diha gid mo nga sayop mga pastor o mga ministro. Kumana ang iyang misyon sa kalibutan? Humana ang iyang misyon. Humana ang ikaduhang panahon. Niya natas pag-atubang siya katulong panahon. Manay angay ninyong may bawaan. Karon dag Samuel, ang pag-uban dayon ni Kristo dili sa material, kundi ang pag-uban dayon ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an nga matud pa sa Mateo bersikulo 28 ngadto sa 19 ug 20 nga ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kapanahonan ang pag-uban ni Kristo. Dili intawon kanang mga Katoliko. Kusog ra ba mangangkon nga kami mao ubanan ni Kristo kay ang Katoliko sama kunos mangga nga daghang bunga daghang kuno manguhit og bunga. Oy pagklaro gali mo do. Ha? Matud mas Katolik petibedir nga akong gikasulti kami na brad kay ang Katoliko. Ha? Bisag yun sa dughit, bisag yun sa daot sa nakalaim nga liyon, nagpadayon, wala mabungkag, kay giubanan, hangtod sa katapusan. Oy, klaruhan na do. Hay, ubanan. Nga ang ubanan, mamato mga apostol. Ang pag-uban ni Kristo, dili sa material, kung dili. Spiritual. Ang iglesia ubanan. Mga katawhan, kay ang iglesia katawhan kana sumala sa Biblia. Dili kay giingon nga simbahan may ubanan. Ang ubanan mao katong mga katawhan ni Kristo, dili simbahan. Taka-taka ra mamughubad ay ubanan ng simbahan. Inyog yung kanong lugar sa simbahan kay aron inyong ipahe dito sa inyong simbahan. Kini among simbahan mao ni ang tinuod kay bisag unsa og dughit, bisag unsa pagdaot nagpabilin naghapon kining among iglesia. Oy. Ina ka na mga Sabadista kay dugay naman na ang Islam. Ha? Dugay naman na ang Church of Christ, dugay naman na daghan pud na gikuhit ana. Sila po'y tinuod, asa may tinuod ninyo? Be. Ha? Pulos lamang mo. Angkon ana oy. Luruhon ninyo na oy. Karon, niya na ta. Kining Yahweh. Ha? Dinitas Yahweh Brad Samuel kay giyamayamaan ni katong Katolik depender nga akong kakaistorya nga usa kuno kana ka authority. Kana kuno Yahweh pagpasaylo kuno na sa sala kay si Pedro man kuno mang unang papas Roma. Beato ning klarohon tani. Ang Biblia may atong patubagon, dili nang ba natong kaistorya na kung Katolik tipindir nga kana kunong Yahweh usa kuno kana ka authority. Be ato ning tubagon sa Biblia Brad Samuel. Unsa ba kining Yahweh? Ha?
Unsa kining Yahweh? Sama ba sa pag-ingon sa Katolik depende nga akong gikaistorya nga usa kuno kana ka authority sa pagpasaylo sa sala? Be, ang Biblia may atong patubagon. Ha? Unsa ba ang giingong Yahweh? Basa Brad Samuel, pag-usap ang Mateo 16:18 ug unsa kanang gisulat diha? Aniya Brad Cesar, basahon kanang Mateo 16:18. Naghisgot man nag-Yahweh diha. unya matod pa din gingon dinhi sa nakapayag sa Biblia ug sultihan ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Nagingon si Kristo ani nga giingnan niya si Pedro ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Unya sa 19 o katagan ko ikaw ang ingos Kristo sa mga Yahweh sa gingharian sa langit o bisan unsay imong pagabugkuson dito sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga binugkos o bisan unsay imong pagaluwagan dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga liduagan. Mo na ilang konklusyon sa Mo lagi na nga naalagi ilang mga doktrina ba nga manok ni San Pedro. Kaya nga no, naay manok ditong nilupa dito sa langit. Nauba ni San Pedro. Naruha gali ng inyong doktrina. Walang gibutangan man ninyo nagmanok ni San Pedro. Kaya nga no, nakaabot ang manok dito sa langit. Ay, klaruha gali na ninyo. Di ta magyama-yamag pagpanudlos mga tao ba? Tuor ba po ng mga tao po na nga ang ilang mga larawan naman sa Pedro naay manok. Ay, nakalupad ang manok dito sa langit. Klaruha gali na ninyo. Unya ila din ning giparis Brad Samuel. Ha? Kay si Pedro man kuno mao gihatagan sa Yahweh. Ila din giparis ning Isaias kapitulo 22 kay nakabasa og Yahweh ilang gi-apply dito sa Pedro. Uy, klaruhon ta taon ni. Uy, dili in taon ni Pedro ang katumanan ani. Mga higala namo nga Katolik depende ay mo pangasuko. Magpasalamat galing mo nga gitukan na mo tinuod. Nga wa mo tudloin anang inyong magtutudlo o isaktong pagtudlo inyong giswitik pagsabot ang Biblia giparis nila Brad Samuel ang Isaias 22 kay nakabasag Yahweh ay gi-apply dito Pedro bayo sa mabasa diri 22 giputol wa gituwas gayon diri 22 ila lang basahon ang 22 Brad Samuel dili nila tiwason nga tos 25 kay nganon maro-maro ba maro ba sa pagsabot sa Biblia ba dili maro nga unsa diha maro sa pagsabot sa Biblia ilang giputol kay nakabasag Yahweh niya gingon din niyo ilang giparis ang Isaias kapitulo 22 bersikulo 22 nag-ingon mo diri og ang Yahweh sa balay ni David nagisgot og Yahweh sa balay ni David ibutang ko sa iyahang abaga og siya magabukas og walay makatakom og siya magatakom og walay makabukas. Amo man ilang gi-apply dito sa Mateo 16:18 nga imong gibasa kagani na Brad Samuel. Di ba? Karon nakabasa og Yahweh. Ila na yung giingon dito ng San Pedro. Oy, klaruha gali po na inyo pagsabot ang Biblia, oy. Katolik pet, depender nga akong gikaistorya. Be, ang Yahweh kuno usa kuno kana ka authority sa pari. Kay si San Pedro kuno may unang papas Roma. Be tan-aw tag authority ba ning Yahweh? Be karon nakabasa sila Yahweh Brad Samuel. Ipadayon ta pagbasa ang 23 nag-ingon. Og igalansang ko siya sama sa usa ka lansang sa usa ka dapit nga malig-on og siya mahimong usa ka trono sa himaya sa balay sa iyang amahan. O igabitay sa ibabaw kaniya ang tanang himaya sa balay sa iyang amahan, ang mga anak kaliwat, ang mga sanga, ang tanan nga mga baso og mga gagmay gikan sa mga tasa hangtod sa tanang mga prasko sa 25 giingon. Nanang adlawan nagaingon si Jehova sa mga panon. Maibot ang lansang nga malansang sa usa ka dapit nga malig-on og kini pagaputlon og mahulog og ang parasanon nga diha sa ibabaw niini pagaputlon kay Jehova maoy nagsulti nini. Naghisgot ni og Yahweh sa balay ni David. Unya, nag-ingon din nga kana siya ilansang. Unya, kana siya ibitay. Ha? Unya, panason ang kasalanan, anak. Pangutana.
Kinsa man ang gibitay Catholic faith defender nga akong kikaistorya nga usa kuno kana ka authority ang Yahweh. Kinsa may gibitay si San Pedro? Kinsa gilansa nga naibot anan sa si San Pedro? Oy, klaro gali na Catholic faith defender imong sinabtan. Ayog laban sa imong reliyon. Diri labas Biblia. Kini Biblia mo oy angay nimong tuhuan dili ng imuhang mga magtutudlo. Nga utropong nasayop. Ha? Dili ni ka kan San Pedro natuman higala nga Catholic faith defender. Ay kasuko ha? Ha? Kay usayop na akong hubad. Be. Supaka. Nagisgot og Yahweh sa balay ni David. Nga kana siya ilansang, unya ibitay, unya maibot ang lansang kinsa may naibtan og lansang si Pedro. Ang mga pare nga gihatagag authorities magpasaylo sa sala. Wa ra ba din he? Klaro ha Catholic faith defender. Ha? Dili sa Pedro may gilansang. Nagisgot kini Brad Samuel og Yahweh sa balay ni David. Ato ning tris apon kay dili ta sama nila nga og maghubad-hubad baka abasag Yahweh ingnon dayog San Pedro. Ang Biblia ang motubag. Catholic faith, minaw ka? Bekin samang ka na, Brad Samuel. Ang gisgutang Yahweh sa balay ni David. Ngay mabasa man ka na dito sa Mateo 16:18. Iridi, Brad Samuel, ang pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 7. Kinsa ng Yahweh, ha, nga naa diha sa balay ni David. Basaha, Brad Samuel, kinsa ng Yahweh. Si Pedro ba na? Matutbas Catholic faith defender? Ano Brad Cesar, basahon taning nakasulat sa pinadayag sa iyang Kapitulo 3, Versikulo 7. versikulo 7 hantod sa versikulo Bisan lang sa city lang. Ang bukat lang ato ang ipadayag, Brad Samuel. Sige. Ang punto lang atong pagkabasahon ni Brad Cesar sa Kapitulo 3, versikulo 7 gingon. Ug adto sa manununda sa iglesia sa Philadelphia, sulat mo kini, mao kini ang nga pulong ni adtong balaan. Ug tinuod nga mo ang nagabaton sa Yahweh ni David. Nana! Nana Yahweh ni David. Bekin sana. Nagabaton daw sa Yahweh ni David. Nana, dilis Pedro. Sige. Susihon basig si Pedro ni. Okay, sige. Ang mag-aabli ug walay bisan kinsa nga makasira, ang magasira ug walay bisan kinsa nga mag-aabli. Karon, Muna ana. siya ang gisgutan nga Dunay na Yahweh ni David. nga kinsa kana ang gitawag og balaan. Nato ning usisahon sa Biblia kinsa ning balaan nga naa diha sa balay sa naa diha nga giingon din na sa Biblia sa balay ni David. Pangutana, kinsa ba kining balaan? Ha? Gitubag na ang Isaias Kapitulo 22, versikulo 22 nga nagisgot og Yahweh sa balay ni David. Kinsa kanang nagkupot sa Yahweh sa balay ni David ang balaan? Pangutana, ang Biblia ang mutubag ni Brad Samuel. Ang balaan. O kinsa ba kanang balaan nga mao kana diha na sa Yahweh sa balay ni David? Kinsa kanang balaan, Brad Samuel? Si San Pedro ba sumala sa Juan Kapitulo 6 versikulo 67 ug 69? Dili ni amo ni binuot-buot. Ang Biblia ang mutubag Catholic faith depender paminaw. Ayaw pag lama nga mingon kag authority. Biblia ang mutubag. Dili kay imong binaba. Dili anang tinudloan sa imong mga magtutudlo nga di pud mao ang pagsabot. Bekin sa ba kana ang gisgutang Yahweh sa balay ni David ang balaan man na. Kinsa ba kanang balaan sa sumalas Biblia, Brad Samuel? Si San Pedro? Si Sarah atong basahon basig si Pedro ni ang nagagunit aning Yahweh ni David. Nga gitawag og balaan. Okay. Sige. So, tagbasa Brad Cesar sa Juan sa Kapitulo 6 versikulo 67. 66. Sige. I mean, 67 lang para madali. Gingon. Og si Jesus nangutana sa napulog duha si Jesus Hesus Kristo. Mo usab kamong mubiya kanako. Mo nay pangutana ni Kristo ngadto sa iyang tinunan. Mga tinunan nga si ka mga apostoles. Kung say repyutan nila. Unang-una si Pedro sa 68 gingon si Simon Pedro mitubag kaniya. Ginoo, kang kinsa man kami mo adto? Ingos Pedro ikaw mao ang may mga pulong may tungod.
sa kinabuhing dayon. Mas Pedro, ug kami nagatuo ug among nasinati nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Kinsa daytong balaan sa Dios Nga nagkupot sa balay sa Yahweh ni David? Ang balaan nga nagkupot sa Si San Pedro ba? Dili si Pedro, kundi Si? ang atong Ginoong Hesukristo. Agoy, pagkaluoy sa Katolik Depender nga akong gikatubang nga ang Sa Yahweh kuno. busa Mao daw kuno kana ang authorities mga pare og ni San Pedro kay pangulo kuno si Pedro. Asa may mo basis do? Katolik Depender. Ang ilang gigamit Brad Cesar kaning sigurong gitawag og Apostle Creed. Lahi man Yaman Brad Cesar nga ilang manggod nga kuan din nga si Pedro gi-crucify daw dito sa Roma binitay daw. Ilang man na. Pero dili man mulusot kay ang gingon ang balaan man sa nagkunit sa balay ni David, ang balaan man nga ang balaan sa Dios, ang balaan nga Dios, ang answer, ang tubag dili man intawon si Pedro bisan pagituad pas Pedro sa krosa. Tugutan ta. Dili man si Pedro ngano man kay ang balaan gitug-an ra man pod. Nga kinsa nang nagkunit sa Yahweh ni David, si Kristo ra man intawon. Nya, Katolik Depender, mulusot ang imuhang giingon nga kanang Yahweh usa ka authority, diha gyud ka nasayop do. Kay ang Biblia nagtugaan, kinsa kanang nagkupot sa Yahweh sa balay ni David, ang balaan, kinsa ang balaan gisusi nato. Juan 6 bersikulo 67 ngadto 69. Kinsa ang nagkupot sa Yahweh ni David, gitawag og balaan. Kinsang balaan si Kristo, wala gingon ni sa Pedro maoy balaan. Katolik faith in town, maluoy ka sa imong kaugalingon, balhin diha do. Balhin diha do, ayaw laban ni ang imuhang relihiyon. Ang Biblia maoy laban ni kay mao kana ang tinuod. Karon Brad Samuel, unsa pa ang ipakita sa Biblia ni anang Yahweh? Lucas kapitulo 11 bersikulo 52. Poston tanig sitas ning Katolik Depender nga diin matud pa na niya nga kana kunong Yahweh authority kuno kanas mga pare. Anya ba si Sar? Lucas 11:52. 11 sa Lucas sayang bersikulo 52. Ingon, alaot kamong mga batid sa balaod. Kay inyong gihikaw ang Yahweh sa pultahan. Naghisgot sa atong kaalam. Yahweh. Ang gihikaw, alaot sila. Ano man, ilang mang gihikaw, ang pulta ang Yahweh daw sa pultahan sa kaalam. Amo, wala mo sulod nini. O ang mga nagsulod nini, inyong gipanagpugngan. Kita mo? Unang alaot. Naghisgot na pod og usa ka Yahweh nga gisgutan pultahan sa kaalam. Pangutana Katolik Depender, wala na ba mo aning sitasa? Gamit-gamit lang mo sa Isaias 22 bersikulo 22, wa gyud mo haom ni San Pedro. Kinsa man kanang pultahan? Yahweh sa pultahan, gitawag og kaalam. Kinsa ba ka ng kaalam, Brad Samuel? Unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 24. Si San Pedro ba ang kaalam sumalas Biblia? Nga nagkupot na ng Yahweh? Kinsa ba ka ng kaalam, Brad Samuel? Sumalas Biblia si San Pedro ba? Ang Biblia may matubag. Basaw na to ang unang Korinto siyang Kapitulo 1, versikulo 24 ingon ini kung mo adto ba ni mudagpak ni Pedro gingon dinhi apan alang kanila nga mga gipanagtawag mga Hudiyo ug mga Kristiyanhon si Kristo mo ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Si Pedro ba ang kaalam, Brad Samuel, nga nagkupot sa Yahweh? Ang Biblia atong nabasa ba sa dili kini taw si Pedro kun dili ang kaalam ug gahom sa Dios walay lain mao si Kristo. Dili dia si Pedro, agoy in town, pagkaluoy in town. Mr. American nga naas Bohol, nga Katolik Depender nga yaga-yagaon sa mo magtutudlo, bekin sa maintaoy, maalamon ani kamo? Nga inyo ha magibugal-bugalan ang amo magtutudlo nga may nagtudlo nini kalaman, namo? Naruha ang inyong pagyaga-yaga sa mo magtutudlo, ang giyaga-yagaan ninyo nakasultis ka maturan. Karon, kinsa ba ka nang nagpupot sa Yahweh sa gitawag magpultahan?
sa kaalam. Kinsa ba ang pultahan? Si San Pedro, Brad Samuel, sumalas Biblia, i-read Brad Samuel, ang Juan 10, Kapitulo 10, versikulo 7 ug 9. Kinsa ba kanang pultahan? Si San Pedro ba? Nga mao ka na nagkupot si Yahweh, nga gitawag sa pultahan sa kaalam? Kinsa ba kana Cesar, ang pasahan pultahan? pa, kung kinsa gyud nang gingon nga nagkupot sa kaalam nga lugar, mao ka nang naggadala lugar sa pultahan sa kaalam. Sa kaalam? Si Pedro ba na? Niya, dugang prueba nga dili gina si Pedro kay matud pas 10 sa Juan sa iyang kapitulo 10 versikulo 7 hangtod sa 9. versikulo 9 ang atong pagabasahon mo sa si Jesus miusab pag-ingon kanila sa pagkadinood magaingon ako kaninyo nga ako mo ang pultahan alang sa mga karnero. Kinsa si Kristo pultahan. Dili di ay siya. Mga karnero, dili na Pedro ani. Ang Agoy. kamiyan ni una kanako matod pa niingon ni Kristo kay ngoro ba sila nga sila mo'y una, mura sila sumusunod. Pero unsa may gipatinaw ni Kristo atong naguna kaniya. Ningon dinhi, ang tanan nga mga miyan niya una kanako sila mga kawatan ug mga tulisan. Apan ang mga karnero wala magapatalingog kanila. Ako mao ang pultahan, ingos Kristo. Kung adunay musulod agi kanako siya maluwas, ug siya musulod og mugula ug makakaplag siya ug masibsibo sa ang pultahan. Dili si Pedro ang pultahan sa kaalam kun dili ang pultahan nga mooy makahatod ngadto sa kaluwasan sa mao'y gisgutag Yahweh. o nga mooy tagiya sa Yahweh sa balay ni David mao di ay si Kristo. Uy, in taon, Katolik pe, depender. Be, lalisa ko nun lalisa ni. Dili na mo yung hubad. Na Biblia po ang patubag ha. Dili kay kanang binabala ni mo. Asa man dapita. Ngayon ka nang gisgutang Yahweh. Mao si San Pedro. Ngayon sa kanak authorities pagpasaylo sa sala. Be, asa na ni mo panangkunga na? Asa nang basahon na na? Ngalig basahon na sa Biblia na, di tanganin na Biblia ng imong kalaki nimo. Ayog laban Katolik depende sa imong relihiyon. Ang laban ni kining Biblia, kay kining Biblia mao ang magtudlo sa kamatuoran. Nga sumala sa Biblia nga Espiritu Santo may magtudlo sa ng mga butang. Nga mao kana ang gitudlo ni Kristo. Maupuli kaniya. Ha? Karon dito na, naulawan na ka. Katolik pitipindi, nagdasagda na makanako nga nagyaw-yaw, pitisugar ba kayo nimo nagyaw-yaw anang Yahweh? Unya, pag ako nang gitubag, atoy, wag gid taon. Og sa dama pa, wag gid in taon ni siya, makadama. Ha? Og sa cheese pa, ay, siguro gyud. Ha? Unsa may kuan nang cheese gani, Brad Samuel? Ha? Unsay kuan ana? Mo na gingon nga mati na ba? Namati lugar. O, tanawa. Be, unya kay niingon man siya Brad Samuel, nga usa kuno kana ka authority so pasaylo sa sala. Mao na nga mga pare dito gyud kuno ka, mga yug kuan kuno. Mugkumpisal ka sa imo mga kasalanan kay aron nga mapasaylo ka sa sala. Be, atong basahon ng Biblia Brad Samuel. Ang pare bay gihatagan og authority asa ba kung makasala kita Brad Samuel? Asa man ta musugilon sa tong sala sa pare o sa Ginoo sa Dios. Be, basa Brad Samuel ang unang Juan. Be, asa ba ta mangupisal? Asa ta musugid sa tong sala kag San Pedro ba nga may unang papa sa Roma nga gipulihan sa mga pare? Be, unang Juan kapitulo 1 bersikulo 8 ug 10. Asa man ta musugid sa tong sala ug kasala ta? Ano ba si Sar basahon ta? Kaya mga pari man kuno mo gihatag og authority gikan sa San Pedro down ngadto sa papa, down ngadto sa mga kaparian ug mga kardinal. Basahon na to ning unang Juan ba si Sar sa iyang kapitulo 1 bersikulo 8 hantod sa bersikulo 9 kay basito sakto sila Brasisa. Oh, sige. Nga adto gyud lagi tas kanang mga kaparian mga usugid sa atong mga kasalanan. Biblia mo atong kuan og payag Brasisa tud kay kining Biblia mo tud pas unang punto Timoteo 3:16 ug 17 gituga man ni sa Dios. Sige, Sa muna, isa. Waan og pasikaranan. Kung sunoy ako basahon, kung kita magaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagapahisalaan sa atong kaugalingon matud pa ni kanang Pablo or ni Juan sa unang Juan. O wala kanato ang kamaturan kun niyon kang wala kay sala. Kung isugid ta ang atong mga sala. Asa kang San Pedro? Matud pa Sa mga pare, be asa sumalas Biblia Brad Samuel. Iya kasaligan
ug makatarunganon nga tungod ni ana mopasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. Usba, Brad Samuel be, usba ragot kay wa ko kadungog unsay imong gibasa di asa ang nato isugid atong sala dito ba di sa Pedro o ngatos mga pari ug ngatos sa Santo Papa be. Balikon ko Sige, balik ka. Gingon kung kita magaingon daw nga wala kita'y sala, kita ra ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon. Ug wala ka nato ang kamaturan. Kung isugid ta ang atong mga sala siya, matud pa, kasaligan og makatarunganon nga tungod niya na mupasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili magatarunganon. Asa di ay ta musugid sa tong sala sa kang San Pedro down sa Papa ngatos mga pare asa nato isugid Brad Samuel sumalas Biblia sa Dios. Unya, entaw, nasa man punita do, Katolik pitipindir na imong giingon nga authority ng Yahweh, nga mao ka na ang gibuhat sa mga kaparian karon ay mo kasuko. Balipay mo nga gitudluan mo ni Master. Ha? Nga mao niyang hubad nga insakto, dili ni ilad-ilad sa mga tao. Kaysa among pagwali wa mi suhol, bisag 5 tabos, nagsakripisyo mi aron maidayag ang kamatuoran. Na asa day ta musugid sa tong sala dili kang San Pedro, dili sa Papa, down sa mga kaparian Catholic faith, kundi sumala sa Biblia atong isugid ang atong mga sala diha sa Dios. Siya ang makapasaylo. Ngano man tungod sa Isaias, Brad Samuel, read Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, ngano man nga ang Dios bisan pa kung ikaw naputos ka sa sala, kinsabay makapasaylo ang pare ba nga maingon ang pare, sige pagampo dito 500 ka maghimaya ka Maria, 20 ka amahan namo, napulo ka sa magkuan ana amahan namo ug unsa pa na diha maghimaya ka Maria, Santa Maria, mituo ako bisag unsa na lang ang giga ikaw nung pisan buko sa una pare Brad Samuel, kumpisal ko sa pare sa una, ingo na yung pare, nga, sige, pag-ampo dito, o kuan, kanang 20 ka maghimaya ka Maria, napulo ka amahan namo, ampo sa taon ko, kaya mo, may gisugid po sa pare lagi. Ay, pastilan, wa pa ko kalibutan, atos Biblia, Brad Samuel, murag naling na, taong ko ato, Brad Samuel, pero kung kita naputo sa pagpakasala, Brad Samuel, kaya dito man nato isugid sa Dios ang atong pagkasala unsa bay gipakita sa Biblia sumala sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18. Ani Brad Cesar basahon ta ang Biblia kay kita kun maputos tas pagpakasala musugid ta ngadto sa atong sala ngadto sa Dios. Unya ang Dios usab nga atong gisugiran mo tag-usab nato og pasaylo. Ana ibabasa Brad Samuel. Basahon ko dili gyud intawon ang kaparian intawon mohatag og pasaylo nga kanang basa-basahon pa kanang sakripisyohon kanang pag-ampo pag-ampo lang niyaw ang Dios mooy mismo mooy mohatag inig kanang pasaylo sa imong mga kasalanan kun imong hinusulan mga kaigsunan niyaw. Isayas sa kapitulo 1 bersikulo 18 gingon, umari kamo karon usahan ta paghusay nagingon siyuba bisan pa ang inyong mga sala mapula ingon sa ang Dios sila pagapution o ingon sa nibe bisan pa sila lubos mapula sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karniro. Muna ang giskutan ngano man nga bisan pa mapula ang imong pagkatao mahimong maputi tungod kay ang Dios lagi mga malnamo nga magsion maoy mohatag og pasaylo sa imong kasala. Dili dito mingon nga sige anak magampo dito kamahan namo 20 ka buok dito anak magampog maghimaya ka Maria na po ka buok dito anak magampog Santa Maria wa ana uy sa Dios ka direkta ka kinahanglan usab nga maghinulsol ka sa imo mga sala kung ikaw nagkasala. Asa mabasa Buhat kapitulo 3 bersikulo 19 nagingon busa katapusan na ni nga sitas Brad Samuel busa pag hinulsol kamo og pamalig na kamo kaniya aron mapala ang inyong mga sala aron nga ang mga panahon sa kayahay magaabot gikan sa tubangan sa Ginoo. Unsa day ang atong buhaton? Ha? Muluhod pa ta?
Ngadto mingon pare load dito ampo dito 20 ka maghimaya ka mare dili oy paghinulsulta isugit atong sala ngadto sa Dios kay aron mapasaylo ang atong mga sala Catholic Petipender ang imong giingon nga yaw authority mo nang papasaylo sa mga pare nasayop ka do sa imuhang pagsabot sa Biblia. Angay ka nga malipay kay gituluan ka ni Master sa hustong hubad sumala sa nakasulat sa Biblia. Bueno, Brad Samuel, tungod kay daghan paunta kita na pangani iyang giingon Brad Samuel gipasagna ra man to nako. Dili oy kay si Pedro may pangulo. Oh, si Pedro kuno may pangulo diha sa Roma. Ato nya na tubagon Brad Samuel sa sunod Domingo pohon tinuod ba nga si San Pedro exclusive lang nga si Pedro maoy gipili ni Kristo nga pangulo may unang papa sa Roma. Bantila lang sundan Brad Samuel ang atong programa dinhi sa DYLA sa matag alas 11 ngadto sa alas 12:15. Og Master, salamat sa panalangin nga imong gihatag sa imong mga tinun-an kini nahimong hayag ngadto sa mga naminaw karon og mahinaot kami Master nga kaming imong mga alagad o mga tinun-an nga bubuan mo sa kaalam aron nga daghan pang mga kamatuoran nga among ihatod ngadto sa amo ang mga kaigsuonan aron nga may usa sila dinhi sa imong pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionary. Ug kini yung alagad sa kanginan mao si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban. Kung kinisab si Brother Samuel Montimayor, nga mingon lang kaninyo nga daghang salamat sa inyong pagpamati o pagpatalingog o maayong udto kanatong tanan.